Yala, kumusta na sab? Ngayong panahon na to na pong isgutan. Usa kanindot nga isgutanan may tungod sa adlaw nga igapahulay. Sa Exodo 20 versikulo 8. Ang Dios nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Sa napulo ka sugo, kinira gayong sugua nga ang Dios kung atong sabton ana ay dako nga pagtagad. Ngano nakaingon man ako nga dunay dako nga pagtagad. Kaysa napulo ka sugo, ang siyam ka sugo, wala gyud siya mag-ingon nga hinumdumi or angay natong hinumduman. Gawas ni ining ikaupat ka sugo, sa napulo ka sugo nga nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Unsa ka gayoy mga rason? Unsa man gayud ka importante kining adlaw nga igpapahulay nga gusto man sa Dios nga pahinumduman, dili kalimtan o murag dili tagaan og bili. Ang tubag ni ana higala igsuon, yano ra kaayo. Naara mismo sa mao nga bersikulo. Ipadayon nato ang Exodo 28 bersikulo 8. Kanagingon man, hinumduman mo ang adlay pahulay. Unsay rason? Aron sa pagbalaan ni ini. Mao di ay sa English, remember the Sabbath day. Kanang pulong to keep it holy, sa ato pa, mauna di ay ang bugat nga rason. O usa sa bugat nga rason, nganong pahinumduman sa Dios ang adlay pahulay. Aron nga mabantayan ang pagkabalaan ni ini. Kanang pulong to keep it. Ang hubad bangkod sa Cebuano, kanang pulong nga to keep it, nga ngay bantayan, wala kanang word or pulong nga bantayan sa Cebuano. Naging aron sa pagbalaan ni ini. Kanang pulong to keep it holy, kung ato gayud hustohon ang paghubad kanang pulong keep it holy, bantayan ang pagkabalaan. Kanang pulong bantayan pagbalaan, nagpasabot dili kay maupay pagbalaan. Balaan na, igo na lang bantayan ang iyang pagkabalaan. Para sa nang magsugo kaw, ang imong gisugo, mulakaw na unta. Apan sa di pa siya mulakaw, imo siyang sultihan. Hinumdumi baya ang akong giingon sa imo. Ngano mingo man siya hinumdumi? Kaya nagpasabot, importante, di niya gusto pahikalimtan. Mao dahil na ang ingon na, remember to keep it holy. Kaya ang pagkabalaan sa adlay pahulay, dili na sa panahon ni Moses. Daan pa na sa unang tao sa kalibutan nga si Adan. Nabasa nato sa Genesis 2:15, nga human sa Dios nabuhat si Adan, unang tao, before niya lalanga si Eva, gibutang niya didto sa tanaman sa Eden. Aron nga iyang atimanon og bantayan. Basahan nimo sa English, lalaing nga version, to work, cultivate, una pa uban nga mga sinultihan, and keep it, bantayan ang tanaman sa Eden, og unya gawas nga bantayan iyang atimanon. Kana nga word nga keep it, puparehas na didto sa Exodo 28, aron bantayan pagkabalaan. Nagpasabot,
didto pa magsugod ang pagkabalaan sa adlay paulay sa human sa Dios magbuhat sa langit yuta ug ang mga butang apil na ang tao. Muna nga basa nato sa Genesis kapitulo 2 uno nga sa 3 nga sa ikapito ka adlaw human sa magbuhat sa unom ka adlaw kapito adlaw ang ikapito ka adlaw iyang gibanalaan gipanalanginan ug iyang gipahulayan. Sa ito pa diha na magsugod ang pagkabalaan sa ikapitong adlaw human sa paglalang sulod sa unom ka adlaw. Mo ni ang gusto sa Ginoo nga kining pagkabalaan o paghimo niya sa adlaw nga ikapito nga mao adlaw paulay nga balaan mabantayan ining nga balaan nga adlaw sa ito pa dili mahimong ordinaryong adlaw sa hunahuna sa tao ug dili siya gusto nga malimtan ni siya. Mo nang hinumduman kay grabe ni kay importante. Mo ni una nga rason to keep it holy. Mo bitaw sa bersikulo 9 nag-ingon ang Dios nga sa Exodo 20 sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan imong buluhaton. Ato pa sa unom ka adlaw okay ra. Ngano man nga ang Ginoo nag-tugot man nga sa unom ka adlaw magbuhat kay kana nga adlaw dili na balaan nga adlaw. Adlaw na nga ting trabaho o ting buhat, working days. Sa bersikulo 10, apan, naa ng word nga apan. Sa ito pa, bugat na nga pagkasulti sa Ginoo. But, sa English, the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. So, ang Ginoo gibahin niya ang usa ka semana nga pito ka adlaw. Nga unong ka adlaw trabaho mo. Bisag unsa iyong buhaton. Gawas lang tingali pagbuhat og dautan nga supag sa kabuton sa Dios. Apan bat, apat sa to pagining bat naa nay caution or angay natong bantayan. The seventh day is the Sabbath of the Lord. Apan ang adlaw nga ikapito mao ni igpahulay alang sa Dios. Dili na sa tao. Mao na nga kana di ay adlaw nga igpahulay gusto sa Ginoo pahinumduman. Kay gibalaan naman niya na para nga mabantayan aniyang pagkabalaan dili pakalimtan sa tao kay iya ng adlaw. Mao bitaw sa unom ka adlaw, di ba? Kita, busy kita sa ato mga nagkalaing nga mga buhat. Pero bisag unsa nato ka busy, remember, ng Kristo, the Sabbath day to keep it holy. Mabutang kanon sa itong unahuna, nga dinis itong unahuna, naagayod ka ng ikapito ka adlaw nga holy day. Ang uban, ordinary days. Katong unom. Og mauna ang ikaduha nga rason nga pahinumduman kay iya ng adlaw. Nagpasabot, kung di nimo na tagdon, di nimo na hinumduman, ipakawalay bili nimo na, wala kang pakialam, ikalimtan nimo na, wala nimo tagda o imong gipasipalahan ang adlaw nga iya sa Ginoo. Imong gihilabtan ang iyang adlaw. Hinumdumi, unong mara ka adlaw ang gitugot sa Ginoo sa imo. Kung nagtuok ta, nagtuo ikaw nga na ay Dios nga imong gituan, hinumdumi nga iya ng adlaw, dili na imong adlaw. Ayaw na gamita. Kung gamito man imo na, gamito na imo sa pagsimba, pagsangyaw, mga buhat sa pag-ayog masakiton, sama sa gibuhat sa Ginoo. Nung ka, kaysa magbuhat ka sa imong naandan nga buluhaton sa unom ka adlaw. Mauna ang laing bugat nga rason. Og unya, nganong pahinumduman niya ng adlaw? Kay kana nga adlaw, nga ikaunom ka adlaw, nagpaila sa tinuod nga Dios. Ngano man? Kay kung ipadayon na ito pagbasa sa versikulo 11, nag-iyon siya, kay sa unom ka adlaw,
gibuhat sa Dios ang langit ang yuta, ang tanan nga ana, di ba? Ug kanya gipanalanginan, gibalaan, gipahulayan kini sa Dios. Mo nang di ta patrabaho ana atong mga anak, apil atong mga sulugoon, bisan gani atong mga hayop atong ginagamit panahon sa ating trabaho. Kay unsa daw? Iyan ang gipalanginan, gibalaan. Kung ang Dios mismo nagtagad ng adlaw nga iyang gipahulayan, si kinsa matang tao nga di mo pahulay, mas labaw pa ta sa Dios. Sa to pa, nagsupak ta. Wala ta mahigugma sa Dios. Di ba? Wala ta mutuo sa tinuod nga Dios. Kay mao di ay nga napulo ka sugo, nga gibutang ka na sa tunga nga sugo. Kay pag ilapod na sa tinuod nga Dios og sa mga gitawag og Dios. Dili tinuod nga Dios nga ginasimba sa tinabag-an sa katawhan sa kapanahunan sa daang tugon bisan gani hangtod karon. Minilyon sa mga tao nagsimba nag-alagad sa dili tirong nga Dios. Di ba? Nga naa sila yung mga grupo karon. Mao na nga ilhanan sila mao ni ang tinuod nga Dios, ilhanan nga tinuod nga Dios. Creator God, magubuhat nga Dios. Mao na nga pahinumduman kayo kanang anay paulay. Kay diha na imo maila ang matuod nga Dios. Kay kun doon na usa ka tawo mangutana, Brad, unsa man nato pag-ila ang matuod nga Dios? Ang tubag kanang Dios nga magbubuhat. Wa na lain. Mingon sila kay ngano man, Brad? Kanang uban nga Dios, kanang uban nga Dios dili magbubuhat nga Dios, binuhat nga Dios. Kay kanang ginasimba sa mga pagano, dili na Dios nga magbubuhat, binuhat na nga mga Dios nga linilok, mga tinunaw, munang gitawag graven image, molten image, munang gitawag Dios. Ang pulong Dios di tinuod na para sa anang bitang truck. Ang tinuod nga truck gyud. Pero kung nga nagtarak-tarak, dili na tinuod nga truck. Dulaan lang na siya. So mo nagalig soon. Kung ngano di ay nga gusto sa Ginoo pahinumduman kanang adlaw. Apan udunay mga tao nga maingon nga aw kana Brad nga sugo pahinumduman na sa Dios. Sama tong ako nakita sa debate nga mingon nga sa Deuteronomio 5:15 ingon ang Dios og hinumdumi nga naulipon ka sa Ehipto busa balaanon mo ang adlay pahulay. Ang ilang kwao nga rason nga kana daw adlay pahulay gihatag na sa Dios sa panahon ni Moses sa pandumanan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Sayop na igsuon, sorry lang. Mingon kayo na kong sayop. Di na tinuod. Kana hinuon na ay buot ipasabot ang Ginoo. Kung nganong maingon ang Dios nga hinumduman mo. Kay sa bersikulo 14 god, nag-ingon man ang Ginoo sa Deuteronomio 5:14 nga, bantayan lagi ang adlay pahulay. Nya gisumpayan niya sa bersikulo 15 nga hinumduman mo nga naulipong ka sa Ehipto. Nganong giapil man na sa Ginoo o kasi Moses may nag-ingon ni ana nga hinumdumi baya nga naulipong ka sa Ehipto. Kay nganong man di ay unsa may rason na gusto man si Ginoo nga pahinumduman pod tong ilang pagkaulipon sa Ehipto, unsa may kalambigitan ana sa adlaw nga igpahulay. Nga gusto sa Ginoo nga mabantayan pagkabalaan ang tawo mo pahulay ni anang adlaw gikan siyang trabaho. Kay ni ay di ay sa Exodo Kapitulo 1:11, mabasa nato nga ang hari sa Ehipto, sa diya nga si Moses ug ang iyang mga kaigsuonan didto na ulipon sa Ehipto, sa diha nga miadto kay kini man sila ng kaliwatan nga sila si Jose may nakauna didto, apel ang iyang mga igsuon, iyang ina, iyang amahan. Nanumdum kamo sa kaagi ni Jose dito, kitong gibaligya lagi dito sa Ehipto. Dito na sila magpuyo sa Ehipto, ang ilang kaliwatan ni kaning Moses. Sa diha dito sila, maltrato sila sa hari sa Ehipto.
kanang basahon lagi nimo kanang Exodo 1:11 nga gipabug-atan sila sa lulan. Unsa man ang lulan? Lulan sa trabaho. Bug-at nga mga trabaho. Gihimo silang mga ulipon didto. Samara sila sa maragwalay kagawasan, nga di sila makahimo silang gustong himuon kay naulipon sila. Gani, nailaing teksto sa Exodo 5:4. Sa diha nga nakita sa hari nga ang katauhan nila ni Moses wala mo trabaho. Nung sa may giingon sa hari, giingnan niya si Moses ug Aaron, nganong gipahunong maninyo ng mga tao kinsa mga tawana? Katong kauban nila Moses, nganong gipahunong maninyo? Sige, balik mo nga tong trabaho. Sa ato pa, kung imong sabton, sa panahon ni Moses, iyang kaubanan nga ulipong batsip, tuya pa sila makagawas, wala in taon sila'y adlaw sa pahulay. Pasagod karon, ay ubang karon nag-ingon na Domingo kuno mo adlay balaan, pero tanawa kuno pahulay ba na sila. Sige ka po trabaho padayon sa ilang naandan. Hunahuna ra nila na dili sama sa amo sa Adventista nga pagka ikaunom pahuway na, ikapito pahuway na. Unom ra gud ko trabaho gikas Domingo sa Bernays. Pero kining uban padayon trabaho gyapon, hunahuna ra nga ikapito kuno Domingo adlay balaan. No dili na tinuod. Mao na sa ilan paano ni Moses, di sila kapahulay. Unsa man nila pagbalaan dito sa adlay pahulay? Kung tuwa sila dito, nga di man sila papahulayon. Kay patrabahoon man sila, pugson man sila. Kita ganin nimo sa salida, kanabitaw the 10 Commandments, nan makatawhan nga Israel in taong gidaog-daog, bunalan, kung pahulay, na magbunal nga mga Heptuhanon. Luoy kayo taon sila, di ba? Moto nga ang Ginoo, gipagawa sila. Pagigawas nila, motong nagsugo lagi siya nga, hinumduman mo nga naulipong ka sa Hepto. Nga didto, dili ka mo makapahulay. So karon kay gipagawas ko naman kamo sa pinagi sa kong gamanan kamot nan. Makapahulay na mo, makatuman na kamo sa sugo, nga balaan ninyo ang adlaw nga papahulay. Mao na higalig soon, mao day na, sorry, nagigamit na sa ban nga mga tao. Ako nakita ito sa mga debate nga para na kuno kay naulipon sa Hepto. Sayop mana siya. Nang karon sa nagdagat ng kapanahunan. Yan naman maulipon sa Hepto. Maubagapon na rason. Sa nangamatay na si Moses o ang tanan nga mga tao nga migawas sa Hepto, naulipon sa Hepto. Gatusan katuig nga nakalabay. Ato pa, ang bago na nga tao di na ito naulipon. Di na dahil sila tumagbantay sa adlay pahulay. Sayop na siya. Di na dahil magbantay kay wala naman tumaulipon. Sama sa panahon ni Ginoong Hesus, wala naman tumaulipon. Palahon nila Ezekiel, Daniel, Isaias. Di ba? Wala naman tumaulipon. Di na sila magbantay sa adlay pahulay. Pero nga nung manlagi daghan manggapong kanang ilang mga nasulat may tungod sa adlay pahulay. So dili na tinuod lagi nga tungod kay naulipon da sa yuta sa Ehipto. Unay gala igsoon. Ngano di ay pabantayan. Pila na ganito? Tulo na. Ay kaupat. Hinumduman nato ang giingon ni Hesus, baong tugon ta, sa Marcos 2:28 nga ang anak sa tao agalon sa adlaw nga papahulay. Ang uban nga sinultihan o pagkasulat, Ginoo sa adlay pahulay. English, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Ginoo sa adlaw pahulay. Wala mag-ingon si Kristo nga the Son of Man is the Lord of the first day, Sunday. Wala mag-ingon. Hangtod siya nga namatay, hangtod siya nabanaw, hangtod tuwas langit, wala siya mag-ingon na ang Sunday is the Lord, day of the Lord. Wala siya mag-ingon ana. Unay galig soon. So, sa sunod, ako siguro sigutan.
Kung unsa gayud katinuod kining gitawag gituhuan sa lain-lain nga pundok nga ang Domingo mao na daw ang adlaing pahulay sa mga Kristohanon. Tinuod ka na? Atangi. Kung saan ang ginaot ako, kini akong isay-say karon, nakapaable sa inyong unahuna, kung ngano di ay nga nag-ingum ang Dios, remember the Sabbath day to keep it holy. Mga higala, atong i-share nga sa uban ini para daghan usab ang mahibalo. Ug ako magaingon nga ang kamatuoran atong dawaton, ang bakak atong isalikway. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.